May kalangatong sender, si Pipoy. Kining kalisod sa kinabuhi, mauniyo sa kayawoy nga maningkamot ang tao. Pero kung ang imong kalisod, yatak-kitakan o tumba na sa imong isig katao, nga nakabintaha sa iyang kaimtang, mauniyo sa kahinungdan, nga nung mahimo lang kag di maayo sa imong isig katao. Inani mo gud ang among kahimtang. Lami kay hagarong patay lagi. Pero salamat na lang nga, gigayran pa ko sa kahitasaan nga di taon ko makahimo sa ingon nga makapatay kong tao. Kung mao ni akong problema. Atay! Ay! Tay, mga una ko nooy ingon si nanay. Undangin ako no ng ibong concert kay manlakaw ng mga sponsor. Sanay. Dali na tatay, sige lang kagkanta diha kay wa na naminaw si mong kantaon. Diyan na ka sa imong mga sponsor. Bida kay ngano dali kay takam lang. Ako sponsor doon sa kay. Oh, kanada nga itong iruog-iring. Tay, ang lakaw, mamurang nagbagulbol. Kana. Ay, kabao sige ka kumidya. Katulig yun ka na. Pero sige lang, tay. Kay naa pa may usan mo kay sponsor nga nagpabilin. Ha? Kinsa man? Kanang nasa ibabaw ay napilit sa kisame. Walang sila mamaktak. Kay naibaw kag nganong wa sila mamaktak, Oh, tatay. kay ngano man? Ang kay ug mamaktak na sila, matagak sila. Pagkakinot, ha? Ay! Ay, jugo. Bungot sa ito'y. O, day. Gikabuangan de kasi imong anak ga. Lagi, ambot yung anak kag di liwat. Liwat siya kong tatay. Naana de ko na siya maliwat nimo, manguta na pag kag-asa. Bride, day ka kay liwat man kanako, no? Bright day ka, tatay. Guan di ka nako. Wali ka kay bawo nga pag-grade 2 nako sa test me. Hasta tanan taon. Ako rin nakakuhag na ito. Oh, ni kagut. Tinuod na anak, tinuod kay na. Kay ang tanan niya mga classmate, pulos man 100. Bungot sa ito. Bungot sa ito. Kaya kita dito, ang tanan pulos 100. Ay, murag tabangan. Ako kaon na tao. Murag tabangan kay trabaho pa ko. Lupig, tatay. Sa among kapobre, apan malipayon kami uban sa among anak tao. Labi na nang kinamugwangan ako ang anak nga siaw yung kayo. Unya dito sa matrabahuan, may problema nga may abot nga wa na mo damha. Sa may mitingan na to, ane? Ambot ni Prioy. Ibaw kas dagas panahon ron. Huwag ko'y update nga naman. Sa manay bagoron. Dagang patay sa China. Tungod na ng virus. Mao ba? Oo. Sir, ay, pagsugod natin ang meeting. Sa mitingan na to, ane, no? Okay. Mga adlaw na itong tanan. Mga adlaw sa sir, mga adlaw sir. Kining, gipatawag ko, kining meeting, emergency kayo ni. Kaya doon na gipada nga mimo gikan sa opisina nga punungon lang sa nato nga itong operasyon. Ngano sa mandi. Nga naman, sir. Tungod kaya ang order sa gobyerno nga temporary close una ang tanam nga pribadong kumpanya. Murag tanan gyud ni. Dili lang sa mga pribado lang. Murag tanan hasta sa gobyerno. Pero gamay rang giukihan nga mga mag-operate ba? Gamay ra sila. Sir, nga naman, o sa inungdan, sir. Gusto may bawtan na, sir? Tungod kay miabot na ang virus dinhi sa atong dapit. Kuy, kita mo siya? Tagiya na? Dili pre uy. Mauna yung ang virus nga nagkaingon sa daghang kamatay sa China, ang coronavirus. Kusa? Paundag yung bis trabaho niya, umi kay bawo no sa mabalik taon ba? Tagalam hinabang gagmayr kayo? Unsa dong, wa na mo'y trabaho. Naman, pero paundang bumiday. Tungod lagi aning virus lagi. Tungod yung pandemic. Kunya day, gihatag sa taon nga hinabang gamay day, oh. Wala, ginoo ko in town. Igo ng 1,000. Upat raman tigil nag-adlaw, kundi tulo. Bachita lang nagmayo taon day. Saan to man ani? Hubaging mata itong ginamos ani. Niam ko ng virus ang nagkasulasul. Ayo. Hala dong, sidang Day kini. siya. Ang tagpuan na itong giabangan. Basig maningil ang abang ron. Sige lang, ako lang ipasabot. Oo, inatoy ikaw di ay ninak. O dong pipoy. Ay ni ay. Giyatan tamog sudan.
Ha? Lechon paksiw na. Ay, gikan manggod mi sa bahay sa akong kuan, anak, kay birthday sa akong apo. Unya, gipadadaan mamig inasal, maong ako na lang ipaksiw. Salamat, abid ako maningil. Oy, balikon lang niya na ako ng sudlanan, ha? Kanang panaksan, balikon lang na ako ugma, kay ugma pa man sa ko maningil. Bagi mo ka to, atong nabiuna, pagsigi taog, pagunahuna kung saan na mo, pagrasod sa tag-iya, kay watan, pa man mispildo, kay gipaundang, man tayo mi sa mong trabaho. Wa pa di ka matug. Kadlaw na, uy. Saan na ako magkatog, day. Palaka ko kung saan na mag-explica sa day training, aw sinang training, babahin sa itong abangan. Aw, ato lang kong istorya hagtarong, kwet. Mao lagi, pero nga ako ba, pasig niya, di madaan na itong storya. Iba, biyakas baba ng tiguanga nga, murag AK-47. Masabot ranas ng training, uy. Naagod taros pandemic. Ito lang yun yung pangandaman, day. Kiluoy lang yung takot sa mahi mo. Hangyo tag maayo. Para di taon ito papawaon, didi. Ana, sige na, katuog na. Masakit ka ng kalaki ni mo. Tuog na. Oy, maing buntag. Ay, ni ako day kay maningil ko. Tingbayad naman gud na ako ros kuryente. Mao nga sayo kay kusbuntag naningil. Kay mulahos na lang ko ron dito para mobayad sa kuryente ug tubig. Kanang nang training kining uwa para bas pipoy nang hangyo pa to silang opisina. Uy, dili man na mo atong sabot day. Ang atong sabot nga oras sa tingbayad naanagid ng baya para bayad. Ay maulagi ng training pero nagka-problema man gud ang ilang trabahoan tungod aning pandemic. Day, wa na ko'y labot anang kinsan ng pandemika na. Wa ko kailaan na. Ang ako rating bayad ro ninyo. Duha na biya ni kabuan kay wa mo kaabang atong miagi. Nang pasensyahin na lang gyud nang kay unsaon mang Dili. Gatagan ta na mog chance. Ikaduha na ni ron. Nya di gyapon mo mahatag. Oy, pamalhin alam mo kapuy-an, oy. Negosyo ning ako. Dili ni mahimong unya-unyaon lang. Kung dili na mo makaabang, pangita mo kabalhinan nga barato-barato. nang Pamahawa mo karon. Sige lang mo puyo, way abang-abang. Ha? grabihan ning tiguwa nga pira kapa uy. Pati pag naong, pati pag yung patasan. Hoy! Balik man ka ng training. Ang bitong panaksan! Si palaksan. Katong gisudlan sa litsong paksiw. May lang mong mga unad to. Ang bitong panaksan! Oh, yun sa mali ka? Patasan tiguwa nga pira kapa lang. Naunsa, day. Ako kay tingog. Nauwa ko sa mga silingan. Iyan akong tapapahawaon. O, di mo hangyo ataon. Ang saan ako paghangyo nga isog na makaayo. Dako kay tingog. Inigsulti na ako. Tubagon kong pinasingka. Kada sulti magkadako ang tingog. Mao ba? Kapiha batasan na tiguwa nga. Di makaog iro. Mas may pang-iro. Makaon pa. Igo lang eh. Utong lang ta, utong lang ta. Unya, ang sama nila ito mamahawa din eh. Mao atasan sa paingon. Ay da, pangitag paagi pipoy uy. Kinahanglan makabalhin tangan hi. Kay nauwaw na gusto mga silingan sa gibuhat ng tiguang dire nato. Gaba dali ato niya. Naluoy ko sa asawa taon eh, sige hilak. Pero, pugong lang yun ko. Liso na kayo kasukol tag babaeng tiguang taon. Nya, namagin taon may trabaho, kay nag-lockdown malagi. Samot ka, wala na yun may kabayan sa bahay. Saan nga to? Grabe uy. Sa barod. Mura sa tong atot doon. Sa barod. Oh, ikaw mong gilisan o taday buslot ya. Gilang ka to. Di na ilisan, oh! Di na ilisan atok! Kuhaan mong atok! May nuuno siya. Pagkabungot ko ani. Ano, ang juk-juk diyan ang training, oy. Joke sa imong mata! Pamalhin mo, oy! Sili man ka mo mamalhin. O sige, bahala mo diha. Kabaga ninyong mga daong. Sige, kuhaan ta mong atok diha. Perting hayaga sa buwang madlaw. Lapos mang kainit sa adlaw taon sa buwang. Wala gitawon mi ato. Nya gabi sa portitog na awa. Pero may gwanta ligod mi kay wa gitawon mi kabalhinan. Wala doon mura ka uwan mo. Patay. Ha, lumus na ron ani day.
humutatanan ani. Siguro bata di ha? Kay dili nga basa taon na suwa taon. Grabe ang tiguang nga, uy. Kanus aman siya Ay, gabae. siya na po sulti na kay makasata. Grabe, tiguang nga. Agay, wa na, may uwan na gyud. Aw, maligo lang ta. Pero tingin naman ba sa ato? Kay gawas nga kuhaan pa sa ato. Kuhaan bigyan mo kurinti. Kuhaan bigyan mo tubig. Para lang yung mamalhin mi. Mubiya mi sa among giabangan. Grabe, halagi tigwa nga. Unsa na? Di paghapon mo mamalhin din, eh? Baya, no? Pabagal ang gihapon mo sa inyong face. Sobra naman sining imo na triniw eh. Di man ni makatawanon nimo. Bisag mo ingon pa kang impaktuhan nun, wako'y labot. Ang ako ra nga mamalhin na mo, mamawa na mo diha. Pabaga man gihapon mo. Mamahawa man mi, pero tagay sa mig panahon kay asa man may makakitag kabalinan nga maglisod bagay tagsuod sa laing lugar kay lockdown ang ubang dapit di pasud. Di sila pasud og dili taga-ila. Ay di na akong problema. Kung gitarong pa na ninyo ka na inyong abangan, dili unta mo maingon ana. Pero baga man kay mo face, Oh. paugat man mo. Sige, tanaw na tog asa mo kutob. Sus, lami ang tumbad sa liot. Ayun, Tigwa ayun, nga. ayun. Ngi mong kaugalingon, pugni gyud. Mao ni ako problema taon. Pugong na ko sa kong kagalingon. Ako kikadlukat tingali, mapuno ko ba? Di na ko kapugngan ako kagalingon. Kahimoy na nung kong di maayos tagiya. Tiguang ra ba? So may akong buhato na ni, maglisubig balhin kay strictor ba kay ubang lugar? Wa may kabalhinan o niya, wa o sad may kwarta taon nga magamit para i-down sa among balhinan. Naglibo ko sa akong buhaton. Nadlo ko, basig, maburyo ni uto na ko, magkinaunsa na tigom. Ambot lang, oy, di lang ko masultig, maunsa ni diya. Paliw, tabangi ko ninyo, be, tabagi taon ko. Unsa man, kung kamoy pasultihon, pipoy. Hi, Press! Good morning, Mama Mary! Lord, salamat sa tanan. Adlaw, bambina may nga. Good morning, ma'am. Ug sa tanan nga Tanan mga namati na mo. suki nga namati na to karon, Ate Pres. O niya, Thank tinaw you. na yun kayo ang ato ataw. Salamat, salamat. Pero buyag, thank you Oh. kayo. Poy, ay, itong Pipoy, anak mo na ang John Si Gomez. Pipoy, ngayang problema. Iyang problema, Ate Pres, mauning kaning Ay, jabangan nila nga, oh, Papawaon maningil lagi sila. taon, di kasabot nga pandemya taon Ate Pres, Bitaw, gibuhat oy. silang atop, giputlag Talo, oy, tubig, oy. giputlag suga, ambot lang, unsa ni Nga klasiya man sa... nga, dili ba, karon kay dunay pandemic, di ba, gikuan man na nga, dili Gikuan ni- sa papahawaon. Gikuan ni Ang Presidente Duterte Ate Pres nga Lagi unya. kamo magbawaan ako nga kuan inyo nang papawol pabangon ninyo ang kuan Kana kita iya na gipon ba, ta. di lisod kayo, kay maluoy lang sa katawon. Uy, kisa Luoy, oy, kitag iya luoy, sa siyempre. bahay, makapapuyong gilitag iro ka na mga tao nga sabto sa tanan negosyo lagi, negosyo na. Pero, kanang imo lang sang isabton nga, asam na taon mangita nga, karon ra ba, kung babalhin ka, daghang kayo kuan, di nakagikan, Oo. nga i-quarantine pa, di ba? na may daghan nga nagpaabang niya sa mga Ate Pres pero wag yun siya mamugos nga mubayad ang iyang kuan. Bitaw, kay... Oh, kana lang ako, Kana, sinang Nora. Kana sila sunimuloy o sinang Nora. Naam na sila apartment at Pres. Wala yun, gahuwat rin sila nga muhatag taong tungod na ni pandemya. Kaya ina na nga mo balik nag-normal. Oo. Nga itugot na sa Ginoo nga manormal na nga tong Kahimtang, Dres, kalibutan. nga wa na ning virus sa tibok kalibutan. Kana na inana nga Kay luoy ba kay Tate Pres kay kita diri sa Pilipinas, adili mo gyud ta ingon nga pobre mo gyud ang nasod ang Pilipinas at Pres. Ang uban do na daghan nga napalit nga mga at ganingon sa pangalan ni vaccine. Nya kita tao no pamatay vaccine maunang na inana sabtal sa tao na natarining ang kanang nagabang sa imong bahay na nga ikaw lang sa imo atang usabot. Taon kay kalutan lang gyud taon. tinuod na kay luoy sad nga imo panggikuan makagaba biya na. Tinuod na ng Nagikuan training. ato. Nya idadidara. Ano na po inspiring de regulyan? Oh, sa man inspiring nimo. Ari ka sa Isaías 58, Sige. versikulo 7. Oh, unsa kay espera? Dili ba ang puasa nga kung gikinahanglan mauman ang hatagan ninyong pagkaon ang mga gutom ug papuy-o ninyo sa inyong balay ang mga kabos nga walay kapuy-an.
Mauna diha, dili man sa kanang ingon nga kuan. Ang puasa kuno ati pres, matod pa ni Father Ubod, Asiano Ubod. Ang puasa dili kuno di kam kaog baboy, di kam kuan. Ang pagpuasa likay sa kaluy-an mo imong si katao. Kay naa man na sa panultihon ba mo sa da priso ko inyo kong giduaw. Hubo ko inyo kong sinanaan. Unya, unsa to ati pres, gutom ko inyong gipakaon, giuhaw ko inyong gipainom og tubig. Sakit ko giduaw. Gisakit ko giduaw, mao na diha ng training, mao na yun na naa. Karon kay niya ta panahon sa pandemya og niya po ta panahon karon sa kwarisma kay nisod naman ta gipangutana ako sa kapare dito sa Redemptorist na unsa may mga bawal karong mga panahon na ug unsa po'y dili gibawal. Ang tubag sa pare abin mo gulyat mo bora. Unsa man padre ang mga senior citizen unsa may bawal. Forget everything. Ang usar gyud mo buhaton karong panahon na nga maayo kang tao. Bitaw sa. Tinoda. Datanan. Pero na usay makalimutan sa. Di gyud na nimo kalikayan na ti pres. Makalimutan nga dili day ta maayong tao. Dili makalimot gyud ka ti pres nga daw na gigayon ba nga may rita ka ba? Tinoda, dili na to malikayan. Pero ay sige lang kay mga iyo man dito sa sulit kay Lord nga nakabuhat ko ato. Hala kabati sa kong kinaiya, kabati sa kong batasan. Sabi kay pero hinuon nagkapasakit na ka no pero may guilty ka nga inana ba pero dili man gud na tutuyon kay kinaiya nimo gawas gyud no muna usahay ako makaingon ko nga Lord kanang hikapa ko para madindot ang akong kinaiya dili maka inana di ba sa butan maka ti pres do na gyud higayon nga kanang musud gyud si Satanas sa imong uto nga maoy makapataas sa imong garbo ang imo manggong garbo maoy maghatag og kadaot nimo kay ugwa kay garbo pirmi lang ka mo paubos ka gyud pero kanang garbo tinuod mo ginay usa nga pakadibunyo sa tao pero di ato ko to isina nga nahitabo ni nag-istorya si Priscilla sa iyang kaistorya diha dito gulyat ka saksi juk nakadungog ko nga pag-abot gulyat ini natin Priscilla ay kugtasi si Mutingog ay kinuog ko simple ra kayo sa watoy lami ay siya pa'y taga-diri siya pa'y ganun ay kugtasi si Mutingog ay way lami to balik ta pananglitan ng training pananglitan o ingon ani nga di man sila mo bayad pananglitan o mapatawag si training sa barangay pwede po sa reklamo kay kikuha man na atop dili man na iya sabton usa tungod ka wag mahimo ang nagpuyo pwede man na ireklamo ay natin sa barangay Ma'am, unsa man ba? Pwede na ka kaya malambay. Di ba pananglitan? Malambay unya. Di ba pananglitan og si training mo mudangop sa barangay. Ngani mga kliyente wag gyud mamayad. Iya ipatawag dito. Siya mag-question sa siya kay wag gyud sa maloy organ nila kabuan. Siya ro di niya pabutom sa kupa. Mao bitaw nang paitso kay kanang. Mao bitaw gulyat nga sa akong na kanang kaan nga nakatrabaho ko doon na naninguha dyan ko nga magpalit ko giyuta na akong kaugalingon para kay magunahon na ta dili sa pagkuan kay pait kayo ka nang inunta sa tag-iya sa yuta nga balhin mo nya bubalhin ka kay wa kay kapuy-an murag ginana ba murag pait sakit no sakit paminaw amo tang kanang pinangga lagi ta sa Ginoo Ate Pres kada bang sa atong pagpaningkamot kay lihok tao kay tabangan tika inaana mo guna gitugot lang pud sa Ginoo nga nakaangkon ko ana tinuod na Ate Pres pero di na to kalikayan ang atong mga kaigsuonan uban usahay dili wa makakuan ngano pait oy tinuod na kung mahimo pa lang kaning gobyerno mohatag og yuta sa mga kanang dili ba kayo makapalit o kanang mga kuan ba kanang yuta ba nga urban lang ibalato nila ilang tan-ang pero pang urban good ang uban mga dato kano bang mga dagkong yuta ba nya ilang ikuan ba nga sige kanang ginagmay para bisa adyo kay bisag 50 square meter ipa gani ang 50 square meters bisag 30 kay kana bitang
kanang mga Kanang mga dika-dika. Oh, di 32 gagmay na. Oh, 32 square meters sa mga gidakon. Okay ra, oy, mga 25 square meters. Okay ra yun na. No? Kami sa nina natin pre, sa mga bata pamitaon, ako papa taon, driver na magitaon to, ang niya, 10 pesos lang adlaw sa pag-drive. Oo. 10 pesos. Naabang taon, kay wa misuga to gas ra magito amo taon sa una ti pres. Nga nanibay mi ka ng suga sa silingan. Oo. Nanibay mi, ini ka alas 6 sa gabi ipaungon. Oh, ada lagi Paungon pait suga. pa. May atol ra jud ka na manihapon ka. Manihapon ka, paungon. Sakit no, sakit paminaw no. Sakit, Sakit sakit paminaw. Pero mao lagi na nga mainta ang gobyerno bitaw mo palit og yuta gamay niya ikon-kuan sa tong mga Mga pobre, no? mga kanang guwa bay mga bahay ba. Tinoda ka na Kanang mga mga gipuy-an nga kana ilang yung naa sa kuha natin pres o sa may Osaka bitaw. Kakaagi ka diha o gwa pa kakaagi tanawa di ate pres. Dunay daghan mga di pamilya diha nga nang ligid taon sa taytayan sa kuan. kuan. Makaunahon na ko iko. Mano wa man ikuha sa Mao lagi na. taon, oy. Pero Ako ni tagay ang taon. inana bitaw kanang urban, kasagaran ako naibaw ang urban mga maay kahimtang. Oh, tinoda. Nakuha ang urban. Oh. Pero sa kini sa nasa uban na to dinhi nga mga tao sa kanang gipanguha na siguro na nilang memorabilia. Gipanguha na pero mangitag yung paagi nga bubalik yun sa ilaha kanang makuan yun nga ganahan yun yung puyo dito da kay Katapos ang mensahe ni Pipoy. Ano man? Sa may itong mensahe katapusan niya. Ano po siyang bisahin ni Pipoy? Dong Pipoy! Pray lang yun. Ampo lang daw. Ampo lang Oh. nga makuan na kag mga trabaho doon na kay trabahong makuan makita mo sige lang pailob lang usa. Pailob lang dong. Pailob. Kay ang Na- pagpailob doon ay ganti nga Kada. magpaabot. Ikaw naman nagkatop. Ampo lang dong. Nga, kanang Wala, tagaan lang. tira, oh. Nga walay uwan. Nga walay init. Nga pirmi lang landog.